So mao na yung kuan, no? Ang Bala River, no. Dako kayo kabaguhan kay mga landslide ang yuta. Oh, mga landslide ang yuta. Madlo ka mo tamak diri kay basig bar down. Ang tulay may gani lig-on ang simento. May gani lig-on ang simento. Imbis na maligo ta, baha man pud ay. Kusog kay ulan diri gabi eh. So gibutangan nila og kuano, gibutangan nila og signage ba na para walay mo kuan. So kayo, simento na lang may nagkuan na, nagdikit. Simento na lang, di na magian nagkuan truck. Basin diri oh, basin mo landslide diri ba. Ay na plong, piyansa plong. So natay mga kuano para pinangibot niyan dito kuano para di makaagi ang kuan. Ang naggunit ana kuan na lang.